Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ing buntaga mga higala to makauban ang Batanon, no, nga mayor mga higala, first term mayor sa Dakbayan sa Talisay, pero ako nang hatagan og komentaryo mga suking tigpaminaw sa akong observation sa mga labi na ning panahon sa pandemic nga natunglan gyud siya maoy mayor sa Talisay. In fairness mga higala to nakita gyud nga naka mayo gyud performance sad, no, ang iyang leadership sa Talisay City. Ato man nang gitan-aw gud niya atong gi-compare mga higala ba ang mga kuan. In fact, usa ni sa akong interviewon unta kay ako man na-interview to si Richard Gomez dito sa Ormoc. Kato mga kuan ba? Nakapakitag mayong kuan. Kini samsam mo na kuan ni usa ni sa akong interviewon unta kay maayo mag-performance good ang Talisay City, no. Unya ngani karon dagan sa mahigala congressman why nangahas nga mokontra niya sa pagka-congressman kay anya dayang lolo nga si Congressman Idigol di naman mudagan. So kini ni ang gumikan pod sa Pangidaron. So si Samsam o inipuli mahigala mudagan sa first district. Wagi problema ni Samsam. Pag primerong dagan ni congressman ni anhinin hinumdum ko nga nangapi mi sa taas. Ako ning gitimplahan og 3-in-1 nga coffee. Ay mao man ito ika-afford sad mga higala. Unya istorya mi about sa mga kuan ba, mga kining mga panghitabo sa politika sad, no? Unya hantod na mo to mong kuan nakabalik na sa kausa, nya man wala na. Karon balik mga higala nga kuan. So nakita na to iyang performance maayo with all due fairness mga higala. Ang karon kay usa lang ani nga mahimo mahigalang akong pangutan-on siya ron kay mudagan sa congressman wa gi say kontra, wa gi nangahas pakikontra niya. Pero sa ang Talisay City mabiyaan man gud. Kinsa may mudagan og mayor sa Talisay ni sitwasyon naron. So ang iyang asawa may mupuli nga mayor sa Talisay. Diha ang Battle Royal. Kay ang iyang vice mayor nga ilang kauban na sa partido midagan masad ka mayor. So diha ang Battle Royal ron mo nang atong pangutan-on siya na napita, no. Ato pagtagad mahigalas congressman naman hinuodaan ako. Mayor Samsam Gulyas. Mayor, good morning. Good morning Attorney Phil. Salamat kay sa giving me the chance na makastorya diri. Okay ba tong signal kay? Okay ra, okay. So unang-una unsa man ang imong desisyon nga bisag asa ka mudagan og mudagan kag mayor, magpapili kag balik pagka mayor, sigurado kang daog. Akong tan-aw ba kay nakapakita gyud kag kwan. In fact ako gana masulti sa on air. Kay nahibaw man gyud ko kinsa ni mga mayor nga nilihok gyud. So, ikaw lang kung bati gyud wag gyud problema. O mudagan kag mayor daog. Mudagan kag congressman samot daw man kay kontra gani ron. Pero kini mong asawa mura og mo ni tan-awon ron. Yes. Unsa may hinungdan nga nung gipili man nimong mudagan pagka congressman kontra sa magpapili pagbalik pagka mayor? Actually attorney para matubag na ko na question dapat mo balik gamay history. Okay. Kay ang naitabuan na pag November of 2020 gibisita na ko ang papedi. Nagkastorya mi ako siyang gipangutana kung unsay plano ni sa politika. At that time di mo gina siya muang ko na attorney. First time gina siya ni angko nako. Tiguang na ko doon. Nobinta na akong edad at that time human muundang na ko politika. Pero hangyo lang ko na hinaoton ta na ikay mupuli na ko pagka-congressman. So pagingon niya na para maibaw lang ang naminaw kanang bugat ko na ang pung sa kong lolo nako. Kaya tulo pa ko kabuan hangtod karon napuyo gyud ko na niya hangtod na minyo ko. So yes, di-decide ko na mudagag congressman sa pung sa kong lolo. Pagkadungog ani sa tuwa mga leader o mga kapitan sa Talisay, gipangutana din ko nila na unsa may nahitabo ani mayor kanang nakadungog ni na mudagan magka congressman. So kinsa may mudagan pagka mayor sa Talisay. So at that moment ningon jud ko nila na maigi tingali na vice man siya, padagano lang nato si Vice Mayor Alan. But na-shock lang ko sa sitwasyon because they said na kanang may tingali mayor na padagano lang siya vice for one more term. Then
para mapadayon ang imuhang gipangbuhat, ganahan lang unta mi na gulyas lay mo lingkod pagka mayor. So that did a series of events happened. So mao na naabutan ng puntuha karon. Pero wag gyud ako na sila tubaga kay di ko komportable kay bati kayo ang repercussions after kung mo decide ko ana. So Disyembre to, November kitang papa, December ang mga kapitan. Pag abot og Pebrero katong na COVID ko, dito ko sa February this year na, no? Oh, Okay, this na-COVID man dito ka. dito ko sa ospital, na nigawas na artikulo sa usa ka newspaper na niingon na tanang 22 ka kapitan dili mo suporta ni VM. So wako katubag ato kay dito ko sa ospital. So the moment nigawas ko, one of the things that I did was gusto gyud ko matikita ni Vice ug ni Ian. So nakastorya mi, ako silang giingnan na mao ni atong giatubang na problema unsa may natong buhaton ni ani. Actually, naka-comment gani sila na kanang ngano sila may magbuot, dapat kita magbuot and sila musunod. But I'm not very comfortable kung dili consensus o magkayusa ang grupo. So they asked for 2 weeks na may unta tingali na maka-decide mi. So nakita mi mga 2 to 3 weeks after na niingon sila na willing man ko mayor na mo-vice lang ko ni Rhea, human si Yeyan magkunsiha lang. So sa pa nagka-agree mo ano napitad eh? Naka-agree niya na. Okay. Mga February ni. Maybe it was March, most likely March. Nakalimutan gyud ko. But but naka-agree niya na, but ako silang giingnan. Kaya ang imong style nga kining tungod sa nadunggan nila kay kining politika sa usahay dali kay mo kunang balita. Yes. So paghibaw nga si Sir Eddie dili na mudagan kay tungod sa iyang katingon nga ganahan sa mo pahuwaysan. At least matagaan pa nato siya og pribado nga kinabuhi no nga kuan sa iyang pagserbisyo ba taas-taas ng mga katuigan sad nga serbisyo mahigala sa atong panggobyerno. So karon kay ikaw may gihangyo ni Sir Eddie nakasabot ka sad ko nga bugat kayo nimo si Congressman Eddie nga mo iniingon nga ikaw may mupuli nako. So murag mabakanti ang talisay mo tong murag na nakuan sila na alarma ang mga leaders. Yes. No? Kay ikaw man mo i-leader sa alayon nun. Ang kini kong congressman at least nakasuway na magka-congressman, unya human ni mayor ka karon wali ka congressman murag sisiw nagikay nimo ni. Dili. Ang atong mga pangutana more on ining sa Talisay City ni ron kay kining first district wa naman indabag naman ning first district wagoy kontra ka no. So sa to pa mga February of this year nahimdong ko nga na COVID ka nakahisgot man ikaw na diri. Unya dayon tungod ini mga istoryahan nag imong gyud ang istorya sila face to face. Unya nagkasnabot mo nga modagan sa vice mayor lang. Yes. Sa sunod na itabo ani Mayor? Ang sunod na itabo niya na ako siyang giingnan na lisod man kayo nakita rin magstorya. So may tingali na atubangan sa tanang city councilors of which ka grupo na to o tanan mga kapitan on 2 separate occasions ato silang storyahan. So on 2 separate occasions nakistorya mismo mga konsihal. And on other occasion, nag-istorya mi sa tanang kapitan, when ingon sila na grupo man ta, vice lang ko ni Rhea, human magkonsihal lang ko ni, magkonsihal lang si Yeyen. So, maninihitabo, then I thought... So, in front ni sa mga kapitan? And the city councilors. And the city councilors? But this is what happened. But I think, kuan man sa gyud, I think kanang, with all respect to Vice Mayor Alan, I think he really wants also to serve the people of Talisay. Then sama sa giingon sa Kulolo ang adlaw ni silang man sad sa tanan. Okay. So, kanus alang ni nga murag nakita nimo nga gawas sa pag-filing na gyud. Nga murag mi kuan na si Vice Mayor Alan murag mo buwag na sa inyong grupo. Actually, kanang may kami relasyon ni Vice. No problem with me. What happened is, di ako natinga kay ubay-ubay naman na under sa iyang opisina na nagsigig lihok og sigig undermine sa atong administrasyon. Meaning, bisag, kung naay problema, we will never be a perfect government. Namagi mga sayop, namagi mga reklamo. But tanang sayop o tanang reklamo, they made it a point to politicize everything. Pero sa tinuod na, I really waited until the last minute. Bisag sa tanang pandaot, diri kanako, pandaot sa akong asawa. I really waited until the last minute. Nga nagyo ko niya na mas mayo gyud unta kung makauban ta. Because at the end of the day, mas mayo magyud ang election kung kauban ta. But I think this is what happened, so I think we just have to face this problem. Kay sugad sa pagsugod no, kamo magikuyog ni Vice Mayor. Ang mga gulyas magikuyog nila. Oh, yes. Nalay mga moments na mo human ang termino pagkakonsihal, mudagan siya independent kay
Pero most of the time, he has always been with us. Nya ngani kini iyang asawa nga konsyal karon, kamo pod gihapon maoy nag-agak niya nga mahimong konsyal. Actually, as far as Yeyan is winning, capable man gyud kayo si Konsyal Yeyan. Klaro man kayo yung panerbisyo sa Talisay. It's not really kami niagak, but nidaog sad siya based on your own merit, attorney. Okay, but diha sa inyong partidong alayon. Yes, attorney. Yes. Okay. So murag dili lalim no nga paminahon nga dugay nagkakuyog unya karon nagkabuwag ang gumikan ining sitwasyon sa politika, pero murag gini nga ang imong leadership, style of leadership sa Talisay nga dili ka mo decide nga ikaw lang. Imong gusto nga konsultahon ang atong mga leaders. Yes. Gikonsulta mga kapitan, konsulta mga councilors. Yes. Unya sila mismo during the consultation mas pabor sila nga si Ria mo ipadaganon og mayor. Yes, attorney. Okay, unya naklaro day na dito. In fact, kini mga kapitan o mga councilors makasulti sila nga kini ang in front nila ni sulti sa gid sa alan day nga sige mag vice mayor lang ko, nya sige mag councilor lang. O okay ato suportahan sa Ria. Ana day na sitwasyon. Yes, attorney. Then, just for a point of comparison, attorney, para dili may bawang mga naminaw na dili ni siya kanang pili-pili kung kinsa akong suportahan or dili. Ang nidagan kog Congress, so Minglanilla is part of that of the district. Sa Minglanilla, ang tanang kapitan ang gisuportahan dili nako parinti. Akong parinti ni dagang pagkamayor diya, pero ang gisuportahan sa 17 out of 19 barangay captains is the incumbent councilor now, which is also supported by the mayor. So dili gani ko ni suporta ka mo may gusto sa kadaghana na to ang mga leader sa barangay. Okay, so sa ato pa kining imong type of leadership nga maminaw ka sa ubos sa mga inyong gusto, no? So kining mga kapitan o kining mga councilors, gusto sila nga si Ria mo dagan unsa may ilang nakita nga edge ni Ria as compared to Alan. Ngano nga si Ria may ilang gusto nga maoy mudagan pagka-mayor. Ang ako na tingali, attorney, is that Ria is facing the same problem I faced in 2013. Pag 2013 gi-compare gyud ko na wa ko experience, wa ko alam, apura ko sa Maylaki. Ria will be facing the same, but ang ako na lang yung ma-offer and what Ria can offer is that of course that di na ko siya biyaan isip mayor kung makadaog man gid si Ria. As congressman, we will coordinate with each other for the benefit of all Talisaynons. Kaning proyekto nato sa poblasyon and as far as all the livelihood programs that is needed for the city. So mas maayo man gid tingali kung kami magkauban because kami ra magtinabangay para sa kayuhan sa syudad. Yeah. So kung ako taga Talisay ron, butante ko sa Talisay, unsa may edge ni Ria nga siya mo akong ibutang sa baluta o dili sa Alan? Ang ako na lang gid, for me, it's all about continuity of programs. Daghan kita mga programa karon na gusto ipadayon under the new administration. So we want continuity of programs, and we want people in the city of Talisay that will work for the benefit of everyone kana magkayusap tang tanan. So at least ang 22 ka mga kapitan sa Talisay, sila mismo suportar ni Ria. Yes, yes, attorney. Okay. Kining ato mga councilors, kining ato mga councilors Talisay, ang mga incumbent councilors na apod sa linya ninyo ron ni Ria. Yes, all incumbent councilors, of course, except Konsyal Yeyan is under our slate. Of course, ni last term man si Mayor Sok, so di nakadagan si Mayor Sok, but si Mayor Sok ni Kuyo gyapon sa tong grupo. Ni last term man si Jojo Bacaltos, ang igsuon ni former Mayor Inday Delia, but ang nipuli niya sa slate ang igsuon. So, ang tanan ng mga city councilors, well, except for Konsyal Yeyan, ni Kuyog man sa grupo, Attorney Rufil. So, kinsa may vice mayor ni Ria ron? Former three-term councilor Troy Asnar. Okay, okay. So, pwede ba manganlan ni mo ning kompletong slate ninyo ron? Wala ko. Sigma, maghinahinay lang ko. Sige, hinahinay lang. Of course, one congressman is si ako. Ang duwa ka board member na to, si Raul Bacaltos ug si Yuli Daan. Okay. Ang mayor si Rhea, ang vice mayor si Troy Asnar. For councilors, incumbent is Maning Cabriana, Ferdy Rabaya, Gail Restauro, Rudy Cabigas, Lester Daan. Then atong gipuno is Rocky Bass, Lito Bacaltos, si Digul, Gulyas, I'm missing some, but tani siya kabuok. Hinay lang. I'm missing some. Ako una to ni, basta nabuok natin. Oo. So, si Yeyen ra, mooy wa, kay of course, asawa man sa ni Alan, no? Yes. Okay, so intact na inyong mga councilors di ay, ang mga councilors tanan,
intact except ni Yen kay siyempre asawa man siya ni Alan Bukaw. Ikaduha ang mga tanan barangay captain ang 22 kabog intact. Yes, attorney. Okay, nya sila mismo pod mo ini sulti gyud nga kuan. So posible dunay mga nakita gyud mga kapitan nga mas tan-aw nila maduol ba kag sayon si Ria kumpara ni Alan. Unsa ba ilang nakita? Ang ako ra man yung maingon ni attorney, sakto man na ang giingon sa pikas na ang mga kapitan usaram na sila kabuto. They cannot ensure a victory for any candidate. Pero ang ako na lang is kami tanan sa tanang kapitan sa Talisay, and me as mayor, we're really looking out for the welfare of every Talisaynon. So kung magkayusa lang tani ana and performance will not lie, ato na lang ihatag atong performance sa city mayor, whether it is not a perfect government, it is not, among performance is not 10 out of 10, but ang amo na lang is ihatag among performance, ipakita, then mo na amo ang slogan na ipadayon lang yun na siya. Kining Mayor Sam, sa ako nang giingon, ako gyud gidayeg ng imong administrasyon sa Talisay. Maayong pagkadani mo. Bag-o kang mayor, pero ikaw ginutungnan sa pandemic. O in fairness, maayong pagkadani mo ang Talisay. In fact, labi na ito hinatagay bugas, nang hatag sa kagbugas. Unya, ang mga taga-Talisay nga, mga nakailan ako ingon siya, nindot yung pagkakuan, kay gihatog ko ng bugas sa ila. Ikaw, okay sa no, so, tingali o itong tanawon, ikaw, congressman, tested naman ka as congressman, mayor, tested na ka. Sa ako nang ingon ko, ikaw lang mudagag balik pa kami, wagi problema. Tingali, wa pag ganitali kay kontra. Karon unsa may, kini kay imo mong asawa may mudagan, sa, lahi man gud sa imo gid kay tested naman ka. Sa, kini mo asawa doon naging capacity nga muda sa Talisay City? Ang ako na naman yun is, as far as capacity is concerned, Rhea still has to prove herself. Okay. It's the same thing na akong giatubang pag 2013. Ang ako naman yung gihangyos katawhan, first of all, akong paibawon mo na di na ko biyan akong asawa. Then, ang ako lang sa sunod na hangyo is pwede bahatagan siya chance, the same chance that you gave me in 2013 to prove myself. And I think that's the best way to go at it. To tell them, to give us a chance, to make a show, because people said na wag ko mabuhat. People said na proxy ako sa akong lolo. But at the end of the day, kanang I wanted to perform to the best of my ability, and mo na akong gibuhat karon. It may not be perfect, but I'm trying my best to be the best mayor that I can be. So ako lang hangyo, tinuod ang the capacity, the experience, the background will not be similar to Vice Mayor Alan's. That is true. Ang ako naramang yun is muhikap lang ko sa tagsatag sang kasing-kasing sa Talisaynon, because that's what governing should be. It's not about degrees. It's not about experience, but it relies on having your heart at the right place to serve the Talisaynons. Mayor Sam, kini ni ang imong asawa unang higayon ning mosuod sa politika. Wa ninyo ni ma-anticipate daan nga inyo ning ipahimo ang konsehal daan aron nga ma-expose sa daan sa politika. Considering nga imong lolo, respetado man imong lolo nga leader, pero padung na sa mga tiguang na ba? Nga at least kung puli kasi mong lolo, ang imong asawa exposed na daan. Wala niyo ma-anticipate sa una nga gipasuda daan sa council? Ang ako naman good attorney, this is kaning wa siya na muna suod sa council beforehand. Diyan na ipakita na this is all new to us. Mo ni gipanghangyo sa mga kapitan, and we never prepared for anything like this. Wag gid mi ka prepare ani. So kung nagpreparar pa mi ani, kung mo pa niya mo gipanglantaw na gusto na mo himuon si Mayor si Rhea sa umaabot, amo na nang gisudo konsehal. But this just goes to show that we weren't prepared for this. Wa na mo dili ni grand plan or a scheme na mo, kani tungod gyud ni sa manghangyo sa atuang mga kapitan o mga leader sa syudad. Okay. Kini ni ang tungod kay bag-o pa ni si Rhea sa politika, gusto namong maila-ila kinsa ni si Rhea. Unsay background ani? Educational attainment, appeal, o ang iyang background para makita na to ang iyang capacity. Of course, naamang ka, wa kay kontra sa distrito, so maka-focus ka din sa pagtabang ni Rhea. Yes. O I understand, o palaron mo daog si Rhea, naapog ka kanunay. So, pero gusto mo mailhan, unsa man iyang capacity? Kay doon naman mga meetings panalitan, nga sila lang mga mayor dito, Yes. nga wa ka, di man ka pwede magban-uban sa gilpirme. Balikan na to, atong pangutana, Mayor Sam, labot sa background sa imong asawa, kay gusto mahibaw-an sa mga Talisaynon, o nabami sa mga maayong kamot, o panalitan si Rhea may muda na mo, isip mayor. Ang ako na lang yung maingon na just like Vice Mayor Alan, she graduated HRM, pero she doesn't have any masteral and doctoral degrees. Ang ako na lang sa gusto maingon that politics is dili ni siya bag-o ni Rhea. Actually, iyang family is a political family in Liloan, Southern Leyte.
20 ka tuig mayor yang lolo dito. So as far as the life of being a politician, she knows about it gayud. They transferred to Cebu and we got married, and now she is given the chance to ipakita na capable, just like her lolo, capable siya muda isip mayor sa syudad sa Talisay. Okay. So kana mo ang tan-awon nun sad. So at least graduado siya nga kuan sad unya do na say capacity gyud nga makadani ni. Of course naapog ka o panahon nga palaron nga modaog si Rhea, naapog ka nga mga padayon nga makaagak sa Dakbayan sa Talisay. Actually giingon man gani nila attorney na unsa man mabuhatan na ni Rhea na asawa ra man na siya, mama ra man na siya, housewife ra man na siya. Pero from what I see diri sa syudad sa Talisay, ako pag high school na ako 75 ra gitaw niya akong grado attorney. Pero I think the best thing about being a mayor is given na lang kay kasing-kasing na musilbis katawhan. Ang importante sa mayor dili man na mag-exam taga-adlaw. Ang importante sa mayor kung ang mga tao kailangan tabang na sila maduol ug sayon maduol ang inyong mayor. Ang ako ra maingon na isip sa si Rhea, isip usa ka inahan. I think that's what other candidates are doing also. People need a kind heart, and nothing is a kinder heart than a mother. Kanunay magtabang siyang mga anak. Ang ako ramang gyud, being a mother and loving one's children doesn't need any experience. It doesn't need any college degree, masteral degree or doctorate degree. And muna kung kailangan, muna ako ang ipaabot sa mga Talisay nun na may kandidato, maybe dili masteral, dili doktoral, giingon sa kaatbang na asawa ra, pero asawa ug mama na naay kasing-kasing na muta silang anak, akas ang pagpangga sa anak, hinaot unta anak niya ang Talisay nuna, ang pagpangga sa anak doesn't need experience. It just needs to be, your heart just has to be in the right place. So unsa man si Rhea, madali kanina to nga sa Talisay noon kay bago pa man mo suod sa politika niya, bago pa na sa public service, madali ra ba ni nga og pukawon ni nga ma'am di problema ana niya ang mga Talisay noon makaduol ra ka niya. Ako attorney, ako lang nang tubagon og kanang medyo binuang gamay pero mo gini tinarong. Dili ko ma-inlove og usa ka babae kung dili na ko maduol o dili maduol sa mga Talisay. Kana. Okay. So at least kana no atong gitan-aw gyud ang napita kay mao gani ang usa nga tan-aw sa mga taga Talisay, ang labi ng aura ba nga pwede man to maduol. Kaya doon na mo kitawag ang aura bitaw niya murag lisod tag duol. Kanang imong aura, Mayor Sam, tinuod lang. Okay ra kayo, murag maduol lagi ka ba? Smiling ko kayo. Wala tan-aw na ko kung ikaw lang mo dagan sa Talisay og mayor, awa na oy, indabag na awa. Posible pa ko kay kontra. Mao bitaw na hitabo sa Kongreso ag kay kontra. Pero karon nga imong asawa ni dagan mo na ni I think si Alan Bukaw sa di ka afford sad nga mo dagan kung ikaw gini dagan pagka mayor. I wouldn't know, attorney. I wouldn't. Oo. Mo na say kuan na. So, okay, ngarita sa tundugang pa mga kinini ang hisgutanan. Labi na kining panahon bitaw nga kuan, panahon sa pandemic, ikaw ginatungnan. Yes. Bagong mayor, pirmiro mo rag sa imo nang ingon mo rag do na pay nakakuan nimo nga bag o pa man ana pero during pandemic na napakita gani mo ang liderato sab sa Dakbayan sa Talisay. Unsay mga pamaagi nimo nga ako mo gani gi-compare mga mayoron pero ikaw isip bata nga mayor usa ka sa mga nakapakita og maayong performance bisan pa man panahon sa pandemic. Ang ako ra gyud attorney, the mayor is just one man in the Talisay city government. Bago ra ko nagsoka actually, na ako gingingon sa tao, kaning soka din ni accomplishment sa mayor, accomplishment ni of every Talisay City Hall employee. So, as far as our pandemic response na nakahatag tagbugas sa taga-pamilya, it is not me. It is the work of everyone in city government because the accomplishment of the city government, the accomplishment of the mayor is the accomplishment of everyone. Kung naalang ko'y angay hatagag dumog, diligid ang mayor. Mayor is only one man. But tanan department heads, even si Vice Mayor Alan ug mga konsehal kanunay ginagatabang nato sa atong administrasyon. So ang imong mga department heads kaniadto sa imong lolo nga department heads mao gyapon ni mga department heads mga eksperyensado na nga imong gi-maintain. Ako naman gyud ang importante man gyud is the mayor cannot work alone. The mayor may be elected by the people pero kung di siya suportahan siyang department heads, like take for example katong bugas, dili gyud mi kapalit og bugas og dili mi makakitag saktong pundo ipamalit og bugas kung wala koy budget officer, accountant, treasurer and the whole finance committee na mutabang nako na mangitag pundo.
that just goes to show that the city government is not one man. That's why ang importante kanako is that you have to build personal relationships with your people. Because if you have personal relationships with your people, sila pa mismo ang gusto mo tabang nimo, not because it's their job, because they want to help you as city mayor. So kana nakakuan gyud ka to sa ground, no? Okay. Kini ni ang balikan to sa natad sa politika, kini mong asawa nakakuyog na ni dito kay sakto ba nagingon nga ang mga kapitan naa ninyo tanan. Pero usa ra mo ng kapitan ang mga tao man lahi man po ni mga tao. So kini si Ria nakakuyog na nimo nito suroy gyud nito sa mga katawhan, sa mga kabaranggayan. Actually, naginahina na migsuroy. Ang gusto rin na ako makita sa tanang Talisaynon that she is a mother who has the heart to serve. Dahil maniya lang tang palapdan iyang mga anak. Dili na lang si Princess o si Pining, kundi palapdan ang mga anak, kundi sa tanan syudad sa Talisay na. Ang ako na naman yun is, sama sa kong gihangyo kanina, you gave me a chance in 2013 when people thought that wag ko mabuhat. Si Samsung, why ayo? Why experience? Basket train hubawaan. Pero at the end of the day, people gave me a chance to prove myself and hopefully, ang tanang Talisay nun, hatagan sa si Rhea o chance na i-prove sa iyang kaugalingon. Kaya at the end of the day, di man sad nakubiyaan ang akong asawa. Unsa may perception sa mga tao sa Talisay sa dihang imong ikuyog imong asawa pa ila sa mga tao? O, ang ilang acceptance unsa man? Kumusta? I think, attorney, I cannot base on what I see on the ground kay medyo biased tingali ako ang decision. Pero what I see is that performance doesn't lie. Hopefully, ang performance na ko isip mayor and our push for continuity of this performance and these programs, and I know it's not perfect. No, there is no perfect government. But our push for continuity, murag nakatandog mas mga tao o katawhan, attorney. Unsaon man yung pagtubag ang isyo nga maayo kuno og ang taga-Talisay mo pili og taga-Talisay gyud nga luman? Ang ako na yung maingon na attorney, it's this. Kanang ang pikas o kaatbang maghimo man sila issue sa makapabura nila. Kani we are not lumad, but our heart is in the right place. Dili lumad na Talisaynon ang nakahimo sa City Hall. Dili lumad na Talisaynon ang nakahimo aning tanang proyekto sa tanan sa syudad sa Talisay. Akong pasabot na dili lumad na Talisaynon si Papa. Dili ko lumad na Talisaynon and dili lumad na Talisaynon si Rhea. Pero ang ako na lang yung gustong maingon ni Ana isang dili man lumad na Talisaynon ang nakahatag og saktong development sa syudad sa Talisay. Dili lumad na Talisaynon ang nakapahimo gikan sa munisipyo para masyudad ang syudad sa Talisay. So being lumad, hopefully mohangyo ko sa katawhan kung pwede it can be secondary because ang primary concern is the heart to serve Talisaynons whether you are lumad or not. Then nagusto sa nako isumpay na kanang dili lang ta maghimog issue na makapabor na to because sa panahon na naata sa grupong alayon, maghimo tag issue lumad, ni suporta man ka og dili lumad. Whether it be me, whether it be Papa Eddie, whether it be katong nagkaatbang ni sauna ni niatbang sa Chivais na mo sauna na yung gisuporta ng dili lumad na si Gabi, Leison. Let's not make issues na makapabor lang kanato. Hopefully we can be consistent with our issues. And hopefully, ang thrust na lang yun is continuity of programs here in Talisay whether you are lumad or not. So kana naman siguro maoy mga issues nga kuan kanang lumad sa tubag ni Moron o kining wa pa experience sa politika, no? At least imong natubag ng puntuha nga kanang ang wa pa gid bag-o pa gid politika. Yes, Kay mo na kung ingon nimo may patatog inyong giagak na daan sa una pa. Oo. Pero bisag ni kapitan wa nimo pa kuan kapitan. Ang ako na lang kung gibutang na nato posisyon daan makita sa katawhan na naatay plano, scheming ta, og nag-andam ta, og unsay maabot sa ugma para sa amo ang pamilya. This is all new to us. We were shocked sa baruganan sa ato mga leader. So kanitanan is all new. Wa ni siya plano, di ni siya scripted. And at the end of the day, amo na lang ning barugan ang among thrust for continuity o gibarugan kuyog sa mga kapitan ug mga leader na mo sa syudad. Although na-explain na nimo ni Mayor Sam, pero ako lang ibalik ko pangutana gyud kay aron pa satisfy gyud ko ba nga si Alan Bukaw ko no sa doon ako nadunggan ba. Gisaaran man gud ni mga gulyas nga mo himo og mayor. Nya noon sa mahitabo aron nga murag napakyas man ang mga saad. Unsa may matubag ani? Gibarugan gyud nako ang saad. Gibarugan nako actually when pagduol sa mga kapitan nako na kinsay mayor I pushed for Alan to be mayor because he would be a good mayor. Kanang he's very organized, he's very systematic. He would have been good mayor. Mo nagipush gyud nako. But for one reason or another,
naay individual instances na niingon ang mga kapitan na maayo unta na vice mayor lang siya. So naabot gani sa punto na niingon ang mga kapitan ug mga leader namo na ikaw na lang ang congressman na mong suportahan, then kung pwede mag-iya-iya lang ta iya-iya lang ta sa suportahan pagka mayor. Then as a leader of Lion, you try so hard na magkayusa ang kapitan, magkayusa ang City Hall para lang magkabuwak-buwak. Then I think it was a decision that a leader should do, na dili magkabuwag ang pamilya. So karon pagdaga ni Alan, consider niya alayon siya, wa ba ni nakabuwag sa inyong grupo or nakabuwak-buwak ang alayon group sa Talisay? Ako yung nalipay lang ko that all the barangay captains, all incumbent city councilors, wa man mobiya sa grupong alayon. As far as gani uban nagikan sa opposition sa una na nihatag og ilang suporta diri sa atuang grupo. Kay nasud if I may forgot, nasud si Danny Caballero sa grupo. Nakalimtan ako ginina sa okay. nabot, yes. So niya si Danny Caballero sa inyong grupo? Yes. Daghan na ba sa madalang tao na si Danny? Dagan sad. Kay kon mas Danny kada bang ang iyang aura ba kuan sad ba? Kada nang pare-pare aura nimo ba? Then we had the commitment of Attorney Romy. He's not running but we have his commitment na musuporta siya sa mong grupo sad. The former vice mayor. Kini mga kapitan nga 22 kabuok, ngano di man sa gusto ko nung alam sa may lang main reason gyud. Nga sa pagkonsulta nimo sila nga dili mi, mas mayo nga kuan gyud. Ang ako na lang, attorney, maybe we can ask them individually, but ang ako na lang yun is maybe they just really want continuity of programs, pero they have individual reasons. Continuity ilang gusto. Mo na ang imong asawa mo ay gusto nila nga masuportahan. Yes, attorney. Doon ako kadunggan nga maingon uban nga dili mi kay mo istriktuhon si Alan. Nakadungog ba kana? I think it's going to be ang dili mayo ako moingon na attorney ang mga kapitan nato pangutan-on ug mga katawhan lang sa Talisay. I am in no position to say who is strict or not. Okay, so at least mo na itong tan-aw lang sad mga kaigsuna, no? Kumusta man ang atong vaccination program ron, roll out sa Talisay, Mayor Samsam? Magpaibaw lang ko sa katawhan karon. Happy tata fully vaccinated is around 45%. So this is around 70,000 plus. More like 74,000 Talisaynons na are fully vaccinated. Pero ubay-ubay gyapon ang hadlok magpabakuna kanang mo diskurso ko, then mangutan ako sa katawhan. So, muhangyo lang ko ninyo, right now, dili na gani barangay vaccination, but purok vaccination natong giadto. Ang mga doktor na mismo mga ato sa mong purok para i-vaccinate mo. So, karon muhangyo ko kaninyong tanan, puro ta Pfizer karon. Pfizer ta sa Star Mall, Pfizer ta sa Lagtang, Pfizer ta sa Gaisano Laray. Please be vaccinated karon, then including our barangay vaccinations and puro ta Pfizer karon. Kini ni ang panalitan bag naay unsa may mong pagkuan panalitan dunay taga Leyte, taga Samar ba kanya na nakabakunahan dito ka usaba first dose. Niabot Cebu niya. Di pa makabalik dito. Ari magpabakuna ba? Pwede ba na? Ang second dose? Daghang kinanuol na mo niya na. Ang ako na lang yung giingon niya na kanang we can make decisions for Talisaynons. But as far as that is concerned, I told our doctors to call DOH. So kung si DOH na mismo ang maingon, okay, tirahin na, amon tirahan. Okay, arita dapit sa dagan sa politika sa ang alayon nga grupo sa national scene. Kinsa may suportaran sa pagka-presidente sa grupong alayon? Ikaw na may leader sa alayon noon kay si Congressman Idigol, retire naman sa politika. As far as the decision sa President is concerned, I look at two people. Of course, mangutan ako sa opinion ni Governor Gwen Garcia because we are under Governor Gwen. Ug ang kadua, mangutan ako sa opinion ni Tita Cynthia Villar because everyone in the first district is running under the Nationalista Party of the Villars. Mo munay kona na mo. So nangutan ako ni Governor Gwen, basically pareha sila tubag ni Tita Cynthia. Let's wait until November 16 when mahuman ang sanang substitution. Then nangutana sa ko ni Tita Cynthia, niingon siya na hintayin na lang natin mahuman ang November 16 kay basig mo suporta tag kandidato humandi man di ay mudagan. So kay paabuton to November 16 masabot nato ba Mayor Sam nga Sara Duterte gyud suportaran kay paabuton pa man to ning November 16. Let's tell the news as it happens, attorney. Okay, kini mo gud bulag na kwantanan mo na nahanging tanan ba? Yes. Kay pabuton man to ning because Sara Duterte is a game changer. Yes. Kung maingon siya nga mudagan siya, dako kayo nga kuan game changer ni. O maingon sa di sa mudagan, mapugos ang mga tao pili kung kinsay nabilin. Yes. Oh. Actually, game changer si Mayor Sara. Game changer si BBM.
And in whatever configuration si Sara o si BBM, I think that is a very difficult combination. So ikaw, doon ko nakasulti na kugod nga suod kuno ka ni Inday Sara dito sa Davao. In fact, magantuan man kuno ka sa Davao gani kuno. Nagsulti lang nako ba? Ikaw kuno close ka ni Inday Sara Duterte dito sa Davao nga ni basta doon ay mga nakasulti na ko sige mo kuno kag adto. Pwede ba to mahibaw ano sa magiyang hunahon aron mudagan siya o dili? Only Mayor Sara knows that decision, attorney. But si Mayor Sara, sa muang civil wedding, siya ay nagkasal na mo ni Rhea. So dito sa Davao? Yes, attorney. Oo. Okay, so muna nga kon mo lagi mo kun hibawan nga suod kuno kang Inday Sara. Unya mo na nga basig yun na kay mga nasagap nga kon dito kung sa bagay pangaplano ani. Ang akong nahibawan, attorney, pariharasad sa nahibawan sa kadaghanan, attorney. Okay. So padayon sa tayo sa national nga kinani ang politika pabuton na. So ato ning hoton ni November 16 sa Yes, attorney. until November 15 man ang substitution. Yes. Kini bang under mo sa Lion kunik mo sa Cebu kang Governor Gwen? Yes. Unsa man ning iyang Vice Governor tinuod ni nga for substitution ni or tinuod ni nga kon kay doktor mo ko dungog pang sa politika? For now, let's not answer speculative questions, attorney. Only Governor Gwen can answer that. But I believe that kung naailain na gusto mo dagan pagka-busy gobernador, maybe there's still November 16 to change that. Oo. Masan na? Okay. Doon naman ko tayo sa una god kinini ang Mayor Sam. Murag naalaan man to nga murag ikaw mo gikuha nga vice running mate ni Governor Gwen. Unya labi na pag file ko dito murag dito si Governor Gwen sa matong hitabo. Me and Governor Gwen is very close. Na mga feelers about that, but at the end of the day, akong giingnan si Governor Gwen as Vice Governor or as Mayor or as Congressman, you will have the full support of the 1st District of Cebu. Okay, no? Nya kini magong iyang vice kuan kay siyempre kamo gyud mga leaders so magka istorya gyud siguro mo. Wa pa man kadungog ini yang vice running mate ron nga kuan god nga ni Solis politika bisag kapitan gani wa. Yes. So mura doon na yung mga hongi-ho nga mawag yun ni iyang gikuha or for substitution ni sa November 15 pabuton pa po nato ni. Unsa man ni ka? Pareha sa national, that is something that we have to wait for, good attorney. Murag, kung naikalihukan, si Governor Gwen ang nahibaw ni Ana, pero in my humble opinion, maybe, basin na ay changes ni Ana. Kini bang substitution ron Mayor Samba? Sa una dili kay ni uso? Pagsugod ni Mayor Digong gyud, Yes. President Digong nga substitution na uso naman ni noon ron. Yes. So kining sa national o sa local tanan possible no ining substitution? Yes, kanang bag-o gyud ni kaning kuan kay sa una after filing it is set it's possibly set in stone. Substitution was basically more on kung naay mo panaw or naay dili na capable mo dagan. Pero right now kanang naabot sa punto na certain moves in politics mabuhat man nimo in substitution. So that is very new, bag-o na siya, pero that's the reality because it is allowed by COMELEC. Oh, bitaw. Allowed mas Comelec. So, doon ay mga reasons behind, doon ay wisdom behind, ganong gi-allow na sa Comelec. Unya, dili po siya, kuan, marag naanad na po mga tao tungkol sa substitution nga, kuan ba? Dito sa national, sa mga Duterte, hantod abot sa local, marag natural na lang po bitaw, Yes. no? Asa sa mga local nga, kuan. Actually, bago kini tanan. Kanang substitution was always a point na kanang as I said sa una, more on kung na mo panaw. Pero karon kanang game changer siya actually. Game changer siya as far as local national politics is concerned. Kay di man gyud ka may bawon sa nay barahas tao hantod Nobyembre 15. Oo, yun. Unsa ba yung mga kuan kanang Mayor Sam? Kay kanang bitang ikaw mag-experience sa politics no nga. Kanang bitang naa may advantages, disadvantages kay una gud og muuna kag kuan nga file na ka klaro na at least ang imong mga leaders makomit na nimo nga makakomit na sila nga okay ako mo oy kuan ana mudagan mo ni akong daganan kay kung maulahi gud ka pasiboy nga mga leader nga naulahi man ka nga commit ninon kun kuan so mo na advantage kung mosayo gyud kag sulti Yes. pero unsa man poy og madugay-dugay kag substitution na poy mga advantages disadvantages kay og una-una gud kag ingon sama ato sa una sila si Manny Villar, sila si Binay, naguna-una yung daga presidente niya gi-attack na hinuog maayo, di na damage nun sila. So, doon na po yung advantages, disadvantages. Kung ikaw isip eksperyensado di handapita, unsay tan-aw ka nimo? Actually, di kay ko experienceado ani attorney, but maybe I can say my piece. As far as kaning Mayor Sara is concerned,
kanang siya dagan man kay benefits or dagan kay advantages ang iyang gibuhat. First of all, dili siya mapareha sa sitwasyon ni Mayor Binay sa una ug ni Tito Manny Villar na dili siya sayo mahimuag issue. Then dili sad kayo problema ang mga tao na makakomit og lain og sayo kay dugay siya ni file because sa mga tao mismo karon ug tanan mga movements na isda na ran sararan na IPM na daghan man sa gyud gusto na mudagan siya. So all the benefits and advantages are are with Mayor Sara as of the moment, pero ang desisyon na mudagan siya napagyapon na niya. O di ba ni part na sa strategy ni President Duterte considering nga kanaan pa sa politika murag grabe man tactician man kunugod ni si Presidente Duterte. Basig usa sa mga strategies. Most likely kanang we'll never know until November 15, pero klaro gyud na kanang murag tactician gyud si Mayor Duterte, si Mayor Sara, si Mayor Digong. Tactician gyud na sila and may gyud kani sila mo plano. Murag kung niduwa pa ni sila chess, may gyud ni sila mo chess. Maayo gyud. Kini pagka-tactician ni Mayor Digong nga nang style no, murag manakod pud sa local nga kanang substitution na no. Murag ninanasad. Okay. Ako na attorney, let's see what happens by November 15 and take it from there. Oo. Okay. Mayor Sam, magpasalamat lang ko nimo kay daghan patag mga issues siguro ang atong tikuon sa sunod na lang pod, Yes, no. attorney. Kay hagipot tong oras. Ang imong mensahe na lang alang sa mga naminaw na mga talisaynon karon kay I know ang atong programa pure buyag sipa ta sa Talisay ug sa First District. Yes. Kusog-kusog gyud diha. So imong mensahe among atong paminaon alang sa imong mga konstituente diha sa First District ug sa mga katawhan sa Talisay. Ang sa ako ang final message, I really don't want to talk about politics kayo. Ako na gusto ihangyos mga katawhan. We're still in the midst of the pandemic. As city mayor, we are trying to balance health and economy as much as possible. So muhangyo lang ko kaninyong tanan as far as gusto na ta mobalik sa itong panginabuhi. Atulos sa tanaw ng sitwasyon kay naagya po ng COVID sa tuang kanang kalibutan karon. So muhangyo ko kaninyo as city mayor, the government is doing everything they can to put up vaccination sites. Ang pinaka-importante karong panahon na magpabakuna na ta. So as city mayor, mao lang na ako ang last message. Let's take this opportunity to get vaccinated so makaduol ta na mo balance ng health economy but more on economy side na sad. Okay. Mo to may gala si Mayor Sam Gulya sa Dakbayan sa Talisay ato na hinabi irong buntaga mga kailan. Niya wala pa tayong oras mga sukid tigpaminaw ato lang pasalamatan si Mayor Sam Gulyas nga nibisita nato disto nga si Bianan karong buntaga ato na hinabi may gala sa mga issue sab sa Dakbayan sa Talisay. Sa ako nang giingon balik-balikon gyud ako naka-appreciate ko ni Sam sa pagdaas Talisay. O budagan sa mayor lang okay gyud na. Pero karon iyang asawa mo gyud ni dagan so Battle Royal ang mahitabo sa Talisay mga higala kay sa gigon ni Samsam iyang gibutyag mahigala iyang asawa dunay capacity tinuod na mahigala sa iyang gisulti iyang kontra ang iyang vice mayor so ug atong ibalanse murag kumbate gyud no kumbate gyud mga kagalan kung sa ako nagingon kung si Mayor Samsam lang nakita naman nimo ang first term mayor pero maayo man pagka-perform so okay na siya mahimong Battle Royal ang Talisay dili ni mahimong Battle Royal kung sila mo papili pabalik sa Talisay in fact nagtuogan ikog wa say kontra gyud no Talisay mo nang pagdagag kongres wagi say kontra karon iyang asawa man god so mo na nga daghaning batayanan nato kining Talisay Battle Royal ni onya kining sa Cebu moy grabe-grabe kay Rumble Royal gani kay limang kanimo nanagan Cebu apil pa din karkarsad no nga murag aligre sa ning karkal nga politika kay Barsinas versus Apura no ang akong tan-aw nga mangilingig politika ron kining Cebu City kining Lapu-Lapu City Rodasa versus Ahongchan ngilingig sa diha Talisay, Karkar. Ambot ang ubang mga lugar dai murag dili kayo ano? Dili kayo. Sumay ko nabantayan kay kami sa media manib sabi kay ngadto man ibutang ang mga reporters. Yes. Inig-deploy na to kay ngadto man ang mga report nga gikinahanglan gyud mga tao, no? Nga mahibaw-an. Okay, watay oras may gala sa ngalan security book ang puwersa sa DYHP Armin Cebu ako kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagpag-ingon sa tanang panahon ug tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas tatak RMN. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.